GMA Regional TV, mitan yung kalaing libreng serbisyo. Diya sa may barangay Labangon, diya may sugbo ni mga oras sa karon. Atong sayron kung sa kini mga serbisyo o atong kumustahon ang sitwasyon na dito, pinagi sa live report ni Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, nagpadayon ni mga orasa ang serbisyo kalingawan nga dalit sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso, Barangayan. Ning higayuna ang barangay Labangon na sab ang sublit nato nga girumbo alang sa pagdalit sa tinud-anay nga serbisyo ug mga kalingawan alang sa atong mga kaigsunan. Lakip sa mga serbisyo, Bob, nga gidalit nato karong hapon kining libre nga haircut ug libre nga manicure alang sa atong mga kaigsunan. Haircut alang sa mga kabataan ug manicure pedicure alang sa mga inahan nga nagkinahanglan sab niini agi og pagpahupay sa ilang kaugalingon. Kaabag nato karon ang ubay-ubay nato nga mga partners labi na gikan sa Philippine Navy, taga Cebu Food Revolution nga midalit og livelihood training. Ingon man ang atong mga partners gikan sa Zonta Club of Cebu nga migamit sab sa kahigayunan aron nga mapaambit ang ilang advokasya batok sa violence against women and children. Ning mga orasa, Bob, nagpadayon ang Zumba party dinhi sa Labangon Gym nga gipangunayan sa atong suki nga Zumba Queen nga si Ma'am Emma Satchel ug gikalingawan kini sa mga residente, mga inahan, lakip na mga kabataan ang nalingaw sa pagsayaw ni mga orasa pamaagi sab sa pag-ehersisyo og pamparelax nila niining Biyernes sa kahaponon. Nagpasalamat sa tanato mga partners paglusad sa Cebu Food Revolution, sa Zonta Club of Cebu, ingon man sa atong mga host sa programa si Miss Terry ug si Ate Joyce sa 99.5 RT ug kauban sab nato si Super John Kimbote sa Super Radio. Nagpadayon pa ni mga orasa ang mga kalingawan duna say raffle sa mga sayo nga pinaskuhan nga idalit unya subay sab sa paghatag og dugang pang serbisyo sama sa nauna kaganiha nga gihimo nga mini job fair dinhi sa barangay Labangon. At ang mga kapuso, tungod kay posible nga sunod ang inyong barangay na sab ang among rumbuhon dinhi sa Kapuso, Barangayan. Mao kanang latest, Bob, gikan dinhi sa barangay Labangon. Thank you so much, Nico Cirino, sa imong live report.